Maglarga ta sa Chicago, Pauline, kay paapaso na ta sa imong amahan. Kanusa pa man ta mo larga, kanang mo expire na ni atong visa? Nga nang mahadlok man ka, ma'am. Nga multiple entry man na atong visa. Gimingaw na tong imong amahan nato, Pauline. Manglarga na lang ta. Inighuman ni ining semestera. Wa pa ko'y planong magawa sa Pilipinas, mami. Because of Ramil, right? Yes, ma'am. Because I love him so much. Murag, imo lag yung ipakabarato imong kagalingon nga to ni Ramil. Mami, please. Sabta lang gud una ko. Ingna lang si daddy nga mo apas ra lagi ko. Ingna siya, pero dili lang una ron. Okay? Naluoy na gid ko kaayo kanimo, sweetheart. Kadaghang mga lalaki sa kalibutan. Nganong ipamugos mo pa man kang Ramil ang imong kaugalingon? Naay daghang lalaki sa kalibutan, mami. Pero nag-inusara lang si Ramil. Dini. Sabtan ba ko nimo, mami? Nakasabot man ko ninyo mamila ba? Pero sabta sad ninyo akong feelings. Sukad, karon ra ko nahigugma. Mao nangayo ko sa inyong pagsabot. Masabot man minimo ba, Ramil? Pero ingon ni Anang, mangingilad man din ang babayhana. Unsaon man amo paghatag sa among pagsabot? Ramil, iho, gusto ka lang protehian sa imo inahan. Ato lang tanahon, ug bas hindi ay ang gisulti ni Pauline tinuod. Ang atuan lang nga, atong sutaon jud, ug unsa jud tinuod. Ramil, iho, basin bayaon niya og magpasalamat ka kay Pauline sa iyang gihimo karon. Madiskubrehan ko ra gihapon ka na mamila. Ayaw mo kabala ka. Kung siya akong masayran, kamo ang una kong sultihan. Good. That's my boy. Oh, sige, Mami. Mas maayo pa tingali. Biyaan na lang nato si Ramil. Okay. Maayo nang pasagda nato siya maghuna-una kung sa iya sunod na buhaton. Okay, Mami. Let's go. Okay. Bye, Iho. Spell it out for you. No, it's never gonna be that simple. No, I can't spell it out for you. If you just realize what I just realized, then we'd be perfect for each other and we'll never find another. Just realize what I just realized. We'd never have to wonder if we missed out on each other now. Take time. Wa pa bang gyud ay mahiuli si Leo? Daghan man nakakita nako pag abot diri Lola. Mga amigo to ni Leo. Sigurado kung nakasulti gyud to sila. Kung may bawo today nga niya ka, magdagan gitong pauri. Pero wa pa gyud to mahibaw sa nahitabo kanimo, Sante. Ambot unsay ang bation kung mahibaw siya. Tay! Tay Leo! Tay! Si Leo? Tay Leo! Tay! Mo din sige pangita si Luna ganina. Di apo tali ka day. Problema ang rason kung nganong nangita ko kanimo, Leo. Ano hala, dali, manood to sabay. Ano sultihan nato ni atong problema. Sige. Hello? Oh, hi! Edmond, honey! Kumusta? Si Pauline? Okay. Okay, akong tawagon. For a while. Pauline! Pauline! Sweetheart!
Si daddy mo, gusto kanyang maistorya. Ah, si Daddy, Ma? Oh. Hi, Dad! I miss you. I'm sure, Dad, gisultihan na ka ni Mami. Dili ko makauban niya karon, but don't worry. I promise, magkita lang gihapon ta. Bisan og dili ka makaulit diri sa Pinas, ako ang manha din sa Chicago. Okay? Okay, Dad. Take care. Ako na ihatag ni Mami ang phone, ha? Bye. Love you. Hello, darling. Edmond. Muana na lang una lagi mi. Pabuta lang una mi. Okay? Love you, Han. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Time para gud. Usab ni problema halula. Oh. Lula, dala di akong kita sa akong pag-drive sa tricycle. O ipuno ni sa atong mga tinigom para padala ni nato ni Delia. Dara Lula. Thank you kayo sa iyong paghuna-huna nako dong ha. Gikan karon ayaw na ko ninyong problema ha. Manabaho na ko dito sa syudad. Wala kayo salig na mong papaday. Baka padangan ni kwarta ni mo para sa mong allowance. Wala naman kayo bayranan. O gibayran na ang tibuok semester. Dong, wa ka gid ay mahibaw sa atong problema no. Wa ka gid ay mahibaw sa nagtabo ni Papa. Sante! Noy! Noy! Nga doy. Noy, namatay jud si Sir Victor, Noy. Kinuo ko. Salamat sa pagbaw doy ha. Sige, Noy, way sapayan. Aris ako. Time para gud. Saan mo kita buak? Nabatay ni Santi si Sir Victor. Way sa si Papa dong. Si Sir Victor ang naniun og armas ni Papa. Naginilugay sila niya. May buto ni kalit. Si Sir Victor ang naigo. Nadetain naman gani ang amahan sa prisuhan. Diyos ko. Kuwag yun na ako yung kalibutan sa mga hitabo. Suloy pa ha. Sa akong pagpanikamot nga, budak ko ang kita kong adlaw. Dahil kong agtan na anong pangita ang mga pasahero. Pero, suloy pa. Kuwag ko'y kalibutan sa mga natabo karon. Pa, saan naman lang kung makonbikto ka? Wa ko'y sa. Naibaw ang Ginoo nga wa ko'y sa. Wa ko'y sa. Wa ko'y sa. Kalibutan ta kahibut nga